The meaning of fear is darkness. Quarantine, distance. Believe, muduol ka sa gi-COVID, pag uli ni mo gi-COVID, napog ka. Hello? That's the message of fear. That's the message of the World Health Organization. That's the message of, ambot, o sa panang aron nga, sige na tagyapog, injeksyonan anak. Ngawa naman, sige yapog hadlok. Ngawa naman, kaya naamay na palit nga 1 billion, ngawa pa may injection. Hello? They make money out of this pestilence. Sila hinuon ay mong, imbis kay mamista, di ba naman tayo, pista, sila na misti. Hatog o pisti. So maigsoon, today, after those 2.5 years, long years, og dito gisugat di Santa Faustina si Ate Virgie, I cannot come here because I was asked not to, but my heart, how I wish I can bury Ate Virgie. Kasi I cannot come here without her. Kaya ito siya sa Tagum. Tadi ang nag-shepherd ko sa Tagum ng Divine Mercy. Nag-shepherd ko diya sa Davao. Nag-shepherd ko diya sa Mati. Only Digos. But I know that I must be connected to Digos because the last visit of Bishop Caminia ngadto kang St. John Paul II, ako ang sekretary ni Bishop Caminia. Tigilan kung saan magda atong picture, na may picture. Unya, naagyod sa akong October 7, 1997. Giingnan siya ni Pope John Paul II. Propagate the divine mercy, Bishop Caminia, in your diocese. Tudlo pa ko seminaryo adto, ingon dahil si Bishop Caminia, Lando, tabangi ko Lando. Sige, mag-ampo lang ta, Bishop. And it did come. Palakpakan nato ang Pope of Mercy sa Pope John Paul II. No? Kanya, pauli na ko adto, si Bishop Bong Lonas, nauna man namog eskwela ni Bishop, ni Father Escasinas o ni Bishop Abel. So, pag uli na ni Bishop Bong, nasunod ko dito. After 2 or 3 years, nahuman akong eskwela, the day before nga mulapad na ko paadtog Amerika, na istorya na ko ang classmate mismo ni Santa Faustina. Hello? By that time, in 1997, ang edad niya is 92 years old. Pero ang naong niya, murag 50 years old, gyapon. Hello? Kay kita, grabe ta, o kanang chastisement sa kaugalingon. Bisag padung na matulog, sige una-una siyang damgo. Hello? Basta nangihi nga iro, lalaki 4. Pagwati 08. Hello? Pag nahiwi lansang 7, ing anak ta, halos di makatulog. Ang huna-huna. Di ba? Dali naman piyungon ang mata. Lisod patulugon ang huna-huna. Kung balisa ka sa tanang butang, labi na nagdamgo pa ka anang imong numero. Hello? Kay maglisod bang ka na bisag kamatay? Hapit na manudlo dito sa haligi. Hello? Sinaon sa manin si Papa? Bisag mamatay na, maglisod man, panudlo pa man. So ang mga bata, tanaw nilang nanudlo sa haligi. Siguro ibili ni Papa, ni Lolo, ni Rey. Ato sakon. Pag sa kanila dito, kung sa mandi ay na, sus, nakita nila ang gamay, kaig papel. Ano gisulat dito? 08. Hello? Palakpakan na to, mga taong. Parihan na to. Because that's the world's way. Pamaagi na sa mundo. Tagaan tag-enjoyment, anak. Then, naman may gihatag, di putad-puta. Pero ihap pa ninyo, kapila mo na pildi. Pag magsugod na kag-ihap, di na kang patad. This world of no mercy. Sa Loto, 99, ang kalaban mo.
Usa pa to? Last three? Hello? Sus, daw sila kay Balo. Kanang last three, tulo ka numero, ang kalaban nimo 999. Ang loto, pili kalaban nimo 1 billion. Ang sugal, tsamba, bas hindi ay makadaog, bas hindi ay pamasin lang. But with divine mercy, dili pamasin, ay talagang totoo. Daog yun ko ani. Walay pildi sa divine mercy. Why? Because, bisan ang sakit, mag-ampok kag chaplet, di man tanggalon sa Diyos ang sakit nimo. But ang divine mercy, maghatag di mo kusog. Para bisag unsa kabugat sa maong mga balatian, mapasaan pa rin nimo, maunang naamo dinhi karon. Palakpakan nato ang divine mercy, naghatag ligon kanato, no? Will always give you strength. Ipasa among obispo, fortitudo mea Dominus. The Lord is my strength. Ang Ginoo makong kusog. Mo na isituate mo aning 5 elements, undan ko ani alas 10. Unsa na oras ron? Tahimik ko hakay para makalakaw na day ko. Per Saturday ron, na ako dito sa amo Sodality of Mary, mag-prayer meron niya alas 3, makaabot ko. Isituate ta mo, nganong the last devotion that will save the world. The world. Hindi daw, family na ako, nga world lang, family sa Digos lang, o family sa Davao region, o family sa Pilipinas lang, whole world. What makes it so powerful that it can save the whole world if you only would come to Him? Kaminaw, mauning gisulti as a re-echo. By the way, karon nga na himutang nata sa COVID, you will always receive, di ba, lahatag na ko sa inyo, kopya ron. No, you will always receive every 3 months, di paspas. Nabiyaan na to for 3 years, nga formation, uban man ta, di ba? Nag-uban man ta ani. Ate Bergie, no? Niya karon anak na niya. That's the way sa inyong pamilya pod, no? Then pagkahuman na, every 3 months, magdawat mo. Ani, para sa inyong home and self-enthronement. No, na dito. Sabi na ako, ABC ra. Ang spread, pagpalaganap, ABC. Kung sa ganitong A, sige daw, ask for mercy. Sige daw, ask for mercy. Ang B, be merciful. Sige daw, be merciful. Kita tanan, be merciful. Ang C, complete trust. Sige daw, complete trust. Ang D, mao na ang digos nato. D. Pero kanang D, do works of mercy. Sige daw, do works of mercy. And E, enthrone the divine, enthrone mercy in your heart and in your home. Sige daw, enthrone mercy in your heart and at home. Sige daw, balik ta sa ABC, ABCDE. Basta taga Davao ron, nga nakalikturan ako, ay mag-stop sa C. Manila na. Kita diri, to complete, ingon ni Bishop Apable. Nagtapad man mi si Padre Alan, minaw mi sa makom. Ama sila Berli dito. Minaw mi, ingon ni Bishop, mataylan, karon pa ko nakabantaylan. Kung nga naman, Bishop, siya nga. Saan to si Alan? Di ba si Alan? Masama, Bishop, siya nga. Karon pa ko nakabantaylan. Nga dili man ay kutob sa si. Di pa di ay. Kaya nga naman, ang misyon nila sa atua, una, nga mag-image ta niya o image sa pagkabanhaw ang divine mercy. Dili image sa kamatayon. Dili image sa nasakit. Image. Bisan masakit ka, pero ang kinabuhi nimo pagkabanhaw na.
So katong A, usa gani balik ta. A, ask for mercy. B, be merciful. C, complete trust. D, do works of mercy. E, enthrone mercy in your heart and at home. Ang nahibal-an na to ang pikas ra. Because as you go deep sa Divine Mercy Diary, tudluan ka niya. Anong gitawag 5 characters or 5 complements of mercy. Ang usa, 5 elements of mercy. Kung may lecture na ko ron, iunahan talang mo. Kayo ni Bishop, Lon, 5 elements. Usa ra ka kamot, pungkol yan si Jesus. Hello? Na, po'y 5 sa tuo. Mani, 5 elements of the devotion and 5 complements of spirituality. So, katong na ay nakagunit ani, kada parokya gitagaan namo diharon, tatuan ng imahin para pagsugod ta, no? Bag-urang nahuman ang Macom 2022 dito sa Davao City sa Minzing Hotel. O nakita nato nga gipaambit kini sa speaker 5 elements of the Divine Mercy Devotion, our faith. Ang apostolado sa Diyos ng kaluoy do 5 ka elemento sa devotion. Imahin, chaplet, 3 o'clock, fiesta, o propagation. Kining tanan hapon tingadto sa imahin, sa pagabanhaw, o sa mensahe sa pasalig. Remember ha? Image of the resurrection and the message of trust. Anak, yun ibutang sa isip ni mo ron. Nga ang divine mercy is imaging and messaging. Ang i-image ni mo sa kinabuhi sa kalibutan, pagabanhaw. Ang i-message ni mo sa kalibutan, trust. Exactly. The only group that is always gaahente ng pagsalig. While hitabo ang COVID kahadlok, the only group that still clings on, gunit pa rin kita sa pagsalig, opposite. That's why is it that COVID must be defeated or is already defeated or was already defeated? Because of so much trust in the divine mercy. Palakpakan nato ang divine mercy, maigsoon. Sobra pa kini sa vaccine. Sobra pa kini sa quarantine. Kaya niya to sa Ebanghelyo, butangan nila 10 metros. Papa nimo, nasangla, muhatag ka kanon. Pagbutang og kawayan, murag mamingwit ba? Butangan ng pagkaon nimo, itsa dito po. 10 metros, balaod. Kay, ang gideclare, pag modool ka sa gisanla, mubalhin sa imo ang sangla, pag uli nimo, sanglahon na po ka. Hello? Lahi si Jesus. Pag full bat ka sa pagtuo, mamay baterya na ito pagtuo. Unya, fully loaded ka, pagsakripisyo, parehaan ni. Unya, full signal ka, chaplet, pag-ampo. Jesus, ato siya sa sanlahon. Iyang gigakos ang sanlahon. Nang lurat ang mata sa mga tao. Masanglag yung kao niya, Jesus. Pero mahitabo. Kaya ang good health ni Jesus, di balhin sa sanlahon. Pag uli sa sanlahon, wala sa sanla. Palakpakan nato si Jesus, my son. That's the power of divine mercy. That's the power of divine mercy. Ano mag-ingon mo? Ano man lagi namatay man lagi si Ate Virgie? Hello? Wala, nag-ibutang dito. Ang mag-divine mercy di mamatay? Wala. Ang gibutang lang dito, kung mamatay ka man. Pag piyong nimong patay ka, pag buwat nimo, nasa piling ka na ng divine mercy. And that's the real one. Kay duha ka testimony nako. Ano makaingon jud ko nga kini na duha ka kamatayon usa akong papa, usa ng Virgie. Hello? Papa nako namatay, birthday ni Mama Mary, September 8, 1 year ago. September 8.
Birthday Mama Mary. Ate Virgie, namatay October 13, 2 years ago. Pista sa Our Lady of Fatima, the miracle of the dancing sun. And I'm very sure that sila gisundo sa Mother of Mercy. Papa nako, Ate Virgie, nga mga palangga nako while I serve this apostolate. Palakpakan na ito. Maigsoon si Mama Mary. Viva Jesus! Ave Maria. Viva Jesus! Ave Maria. Viva Jesus! Ave Maria. Ave Maria. Viva Jesus. Ayaw po, talikod kang Mama Mary. Kaya turnover naman ta niya. 19:26, 19:27 sa 1. Anak, ania ang imong inahan. Babae, ania ang imong anak. Turnover sa tayo Jesus dito. Pagkapos, uban ka Mama Mary, is the Mother of Mercy, unya ikaw, child and image of mercy. Image of mercy. No? Maingon ko sa pamalandong ni Bishop. Ang Diyos nung kaluoy, usa ka imahin sa nabanhawng Jesucristo. Sa to pa, ang apostolado nato, usa ka debosyon o usa ka espiritualidad. Devotion, it's a lifestyle of sacrifice. Mo ganina yung sacrifice day nato. We did it after Pablo. I think it's already 9 or 8 years na. Nag-sacrifice data. Tulota ka diocese na coalition of the willing. Meaning by that time, request ang bishop dito sa Tagum, napog ko. Ako mati po, himo po si Bishop Abel, alo ito, di pagkahuman diri sa Digos. No? Ang Davao lang, wa ko ka, ingon, kahulom kaayo because they have their own. No? Yet, spirituality, lifestyle in the spirit, devotion, lifestyle in sacrifice. Duha ni siya. Unsa ni siya? Devotion sa pagabanhaw. Unsa ni siya? Spiritual dalidad sa pagabanhaw. Tutuki ragud si Jesus. After siya namatay, 3 days after, nibangon siya sa tanan nga mga pag-antos. Tanan nga mga latigo nga nadawat niya. Tanan nga mga pagbudhi. Tanan nga makalisdanan ni bangon siya and showed us His heart. Painumon kita niya. Niining panaksan kadang blood means kana pasaylo. Kanang blood means ang atong paghinulsol. Kanang puti, bunyag, o sa Eucharist. Eucharist o pasaylo, kumpisal, katub bunyag. Gisulob kita. Suluban kita niya, anak. Nga naman, nga niya gusto ta, mahimo pang image ni Adan. Balik ta, tungwa pa makasala si Adan. Unsang image father ni Adan, wa pa siya magpakasala. Mauni. Manang gitawag ang Divine Mercy, New Adam, bagong Adan. Adan nga wa malinla sa Kain, hakug. Siya naghimog Eucharist, give, then take. And tanawin mo ang kalibutan nato, even politics, even church also. GKK nato, wala. Take lang yun na. Mahal mo simba 10%. Ang 90%, wain taon. Kamurag yun nag-atiman dito sa inyong parokya. Sa inyong GKK, 10%. Ang 90%,
Muadto ra ng pabunyag. Muadto ra na ng kalingawan. And you are the lighted child of God. Lighted. Nga naman, wala ni mo gipagkait sa iyang panahon. Pariyaan ni ron, ni anhigyod mo. Because nahibalo mo, kung wa ka, diri, kulang mig-usa. Pero kay naamang karon, nadugangan mig-usa. Pero dili ta ang nadugangan. Ang nadugangan ang iyang panon, ang iyang kampun, ang Diyos nung kalooy sa Diocese of Digos. Pagkanindot sa mensahe ni Bishop. Ha? Bago ta sa 5 elements, kay kanang 5 elements mo, sandata na, bala na eh. Hindi rin tauna sa Armalite mismo, ang kinabuhi sa pagkabanhaw. Mauna, pagdili buhaom, tanawad ng Armalite nga bala, butangan ni mo 45, bubuto ba na di? Siyempre di, kidako bang kay dapat muhaom ka. Una sa tanan, yellow ka. Pagkabanhaw ka, ang isip mindset ni mo. Pagkabanhaw, maluluyon ang Diyos. Maluluyon ang Diyos. Sige naman ingnon ang kalo, ang imong kaugal, maluluyon ang Diyos. Bisagi, hapak na ka, gipasakta na ka sa bana ni mo, maritis na ka sa imong silingan, siya, maluluyon ang Diyos. Wa ka mo baos. Ingon lang ka, maluluyon ang Diyos. Unya, pagtanaw ni mo, nahiwi na ang baba sa kakamaritis sa imo. Hello? Kaya wa man ka mo baos. Pero kung mo baos ka, pakpak ang mga demonyo. Siya, kanay divine mercy. Gamay bikil, tira na yun. Hello? Ana, Father Simon? Ana, maulaw kay ko. Basta, gikuan ako ni Jesus, gi-x-rayhan ako na ulaw kaayo. But anyway, ingon niya, sige lang. If you cannot do it, at least preach. Prinsipyo sa usama, kauban ako nga spiritual director. Brad, kanindot aning mensahe si Divine Mercy, Brad. Pero ako may maigo, Brad, sa akong humili, Brad. Mag-uban-uban may ito mga Apostolic Congress of Mercy ng mga Asian. Ano naman. So, Brad, murag kita may maigo sa ito mensahe. Maulagi. Niya. Siya, pero og dili na nato na hunahon nga na dihado ta, napasaktan ta, para man mawa raman pud siya. So, dinhi painiton nimo ang spirituality sa paggabanhaw, maluoy ragyo di ay ang Dios kanato. Then while you are speaking to that to your heart, you enthrone God's mercy in your heart. Mao ni di wala to makit-i. Katapusan din na ang gibilin ni Jesus sa Santa Faustina. Enthrone my mercy in your heart. Sa sikakaka enthrone mo sa mga balay sa uban na heartless mercy na ka. O mercy nga walang puso. Pareha gani atong Miss Universe ng Pilipinas gani, si pangalan ato. Nag-interview siya. So, what do you think if you win? If you win, what kind of Miss Universe you are? Intubag niya, I will be a Miss Universe with a heart. With a heart. And therefore, ang Divine Mercy ng apostolado is a devotion of the heart. It is a spirituality of the heart. O ang heart, matod ni Bishop, ang heart sa Diyos, humble. Hello? Spell heart daw, sige daw. Heart, sige daw. Spell heart. Heart. H-E-A-R-T. Heart. Sige daw. Spell heart. Heart. Ayaw. Basaha una. Spell heart. Heart. H-E-A-R-T. Ang H diha sa kasing-kasing sa Diyos, humble, obsanon. Ang E, enduring, mula hutay mo sakripisyo.
Ang A, affectionate, mapinanggaon, gugmaon. No? Ang R is reconciling. Kung naay nagkagalit na to, tiguli ta. Sa iloon na to. D is trust. Trust. Sige daw. Spell heart. Heart. H-E-A-R-T. Humble, enduring, affectionate, reconciling, o trust or trusting. Pero ang puso ng opposite ni Jesus, doon na pa rin siya heart, but not the heart of God. Kaya dito, ang H niya is hate. Kalagot. Kalagot, hate. No? Lahi ng kalagot, sa kasuko, anger man kasuko, suko ka. Pag mata ni mo, mawa na. Hatred, na bisa pag dugay na kaayo, pagbalik, balikan ni mo gihapon. Hatred na. Ha? So, hate, ang H dito, ang E is, na tao nga, envious, envy, siloso. Tapos ang A, arrogance, arrogante, ambugiro, ambugira. Nya ang R is retaliate, manimalos. O nya ang T, kato lagi, traitor, traidor. Unsa man ang traidor? Hadlukon ka, aning pasipadaan ka, kaning di mo tuman sa sabot ninyo, kaning nakay gipanaaran, mani mo tumana, man traidor, traitor, no? Hate, envy, arrogance, retaliate, tapos traitor. Sa pagkabanhaw, katong kasing-kasing sa Dios. Tungod kay kini nga imahin sa kasing-kasing, gipasidunggan Jesus, diya siya pagkabanhaw. Kini mao ang dagway sa kasamahan sa pagkatinuod nga anak sa Dios. Makunikta kini ngadto sa kamatuoran sa tao, isip dagway ug kasamahan sa Dios. That's the reason. Di ba ang nawa sa ato, pagpakasala ni Adan, nawa ni nga heart. Nawa pod ni nga kaputli. Kay tulo raman ang imong i-remember, unsa ang langit. Langit, kasantos, kalipay, o kalinaw. Tuluran na, meaning sa langit. Kasantos, kalipay, kalinaw. Pero kung Mary's way ka, Mary's way, ang kasantos, himuon niyang purity, kaputli. Mary's way, ang kaning happiness, himuon niyang generosity. From the word geni, Miss Matres, giver. Tapos kining peace or harmony, no? Himuon niyang humility. Ang taong mapaubsahanon, malinaon. Ang taong mainambiton, malipayon. Ang tao nga maputli, masantos. Mary's way, ting usa. Inom dami ha. Sige daw. Unsa gani ang langit? Eternal holiness. Sige daw. Eternal holiness, eternal happiness, o eternal peace. That is God's way. Pero dito sa Mama's way, Mama Mary's way, ang langit, santos, purity, kaputli. Ang langit, kalipay, generosity, pagpaambit. Ang langit, kalinaw, mao ni mapaubsanon. Kung kana mao ang kasing-kasing sa Dios. Mao na ang i-image na to. Mao na ang first nga element sa divine mercy is image. Sunod, chaplet. Sunod, 3 o'clock prayer. Then, fourth, fiesta of divine mercy. Then, ikalima, propagation. Sige daw, para maka-memorize ta. Unsa gani ang 5 elements sa divine mercy? Sige daw, image, kita. Image, chaplet, 3 o'clock prayer. Sige daw, 3 o'clock prayer,
Fiesta, tapos propagation. Sige daw, kausa lang. Na? Para pag uli na to, presta ana. No? Gusto ka, divine mercy ka, butang nimo ang 5. Kay mao kini ang elemento niya. O sa mawaan ni, kulang ang divine mercy apostolate. Sige daw, 5 elements. Dungan, image, chaplet, 3 o'clock prayer, fiesta, o propagation. Now, nganong ka ng imahin, maugay na una. Nauna na siya mga igsoon, kay mauna nawa sa ato ang image, ang likeness of God. Nganong nagpait ang kalibutan. Pait ang kalibutan tungod kay imbis masantos, mahugaw. Nauna, pagbati. Imbis kay malipay, hakog. Maman hindi malipay ng tao, kay hakog ka. O niya, dili ka malinawon. Ngano man, kay pahitason man ka. So, diyang nagpakasala si Adan, nawala ni. Nawala ni because his heart was taken by the demon. Kikuha ba ang kasing-kasing ni Adan, ang gisulob na ni Adan, ang kasing-kasing ni Satan. Tulopod na sila. Si Satan, si demon, hasta si devil o si demon. No? Ang demon, ang kanang Satan means accuser, ang kanang devil is deceiver, ang kanang si demon is tormentor. Tulo, mo na 666 siya sa 13:18 sa Anggi Padayag. Hello? Gusto ka makikamigo anak niya? Nyamdomi. 13:18 sa Anggi Padayag. Nganong tulo siya ka 6, kay kining 6 nga number, wa makaabot sa 7. Mao na, ang 7 is perfection. Giambitan nito niya mga pare, seminarians, so perfection ang 7. 7 sacraments, 7 works of mercy, spiritual works of mercy, 7 gifts of the Holy Spirit, 7 corporal works of mercy, perfection. Pag di ka ubot ng number sa 7, mao na ang 6. O kining 6 nga usa, si Satan, accuser, marites, unsa pa na. Dili ako sayop, sila ang nakasayop. Kay ilang sala. And they are not Catholics. Kini. Masin gato ka, Katoliko ka. Hello. Kaya ang Katoliko, dili magyong ka, kay ilang sala, ilang dakong sala. Di na Katolik. Pero Katoliko ka, kay akong sala, akong dakong sala. Chismusa man. Hello. Maritis man. Sigig pangutang. Hello. Unya, bakakon. Diyan, mga anak lang akong butakal. Bayran ta ka. Nakadungog na mga butakal naman ng anak ng waman. Pero musaad na siya, lampas sa langit ang saad. Kana si demon, deceiver. Devil, deceiver. Satan is accuser. Then, si demon is tormentor. Gikuha niya ang kasing-kasing ni Adan, gibutang niya sa kilid. Kunya, gihatag niya ang kasing-kasing niya. Si tulo lagi. Human ikaon si Adan at tong gipakaon ni Iba, nauna po si Iba, o ka-deceive, o ka-accuse, o ka-torment. Mao na ang mga sinulat di Santa Faustina sa diary. Daghan siya dito entry, may ito sa demon. Kung di ako makabantay, anak, he will live an unhappy life. Nga naman, pagkasala ni Adan, gikuha ni Satan ang kasing-kasing ni Adan. Tang sa kilid, o niya, gibutang niya ang kasing-kasing. O sa ganing ang Satan, accuser. Ang devil, deceiver. Ang demon, tormentor. And that's what many of us suffers in this world. Because if you are not accused, you are deceived. Kung dili po ka ma-deceive, gitorment po ka. Naarabay mga tao malipay, nga mapalpak ka. Daghan kayo na sila. Bada, pait. Ano mga tao sa likod ba? Mga intrigira.
Malipay na siyang mapalpak ka. But there is the side of the angels will come to you at the rescue nimo. Mana ang gihimo sa Divine Mercy Apostolate, no? Ang gihimo niya sa atua is tagaan akong chance mo na panaksan ang emeds. Is sudlanan. Nga na ay gisuwat sa ilam o Jesus, I trust in you. Kasi pag ang puso mo ay gikuha pa ni taning, you cannot say I trust, I fear. Hadlo ka ko, Pader. Mga maka mo apel dito, hadlo ko, Pader. Kipasik takdan ko nila, Pader. Mga rabay gibalita sa health. Nung tahan na mo ka manang, nang, nalagi ka nang. Nagdahagi hapon. Pareha, wa mo sulob. Magagutas man. Na magmisa ko. Merong suyop ni mo. Kay imo raman pong bad breath ang masimutan ni mo. Hello. Mau na malipong ka sa bad breath ni mo. Pastilan aning murag di naman takaginhawaan tibuok oras magsulti. Balik si. Balik ka na. Apel kong Divine Mercy, Pader. Nga naman. Salig na ko sa Ginoo, Pader. Uli sa balay. Oh, musta ka nang? Kiraman, Pader. Katungwa mo, apel. Kasi bantay sa iyang. Ihagyungan lang sa lamok. Hello? Nahagyong lang lamok. Check up na dito. Ingon na ang doktor, uy, COVID na ka, COVID. Hadlok. Nasakit in town. Hey, gipaslakan naman dahil siya itong, kabantay ka? Paslakan ka na. O ang nahibalan ron, gamay ra ang namatay COVID sa balay. Hello? Paminaw mo. Hello? Wara ray 2% ang namatay sa COVID sa balay. 98% ka namatay, nasa clinic. Naghatag lang kong hint sa inyo, ambot kung unsay gipainom dito. Nga diri, makaya raman nagklabo. Hello? Klabo, mga dahon sa bayabas, mga panamasama ni mo ba? Nya lain raman itong magsugod na kurog. Kasi nga, muingon na yung doktor sa, ma'am, kaning si sir, ma'am, kanang perma ka, ma'am. So, may permahan ako. Siya nga, sunogon si sir, ma'am. Hello? Kay kanang sunogon, 50,000. Dito sa budget. Naghatag lang ko sa inyo. Dili siguro ni 100% kamatuoran. Pero naghatag lang niyo, sige kahadlok na to. Nga na ang uban, wa na lang yun mo adto. Buhi pa man ang tudron. Pero daghan pong kaso, nga gi-charge ra sa COVID, pero heart attack. Ang uban pulmonya. Ang nasakyan na ba? Nasakyan na ang sitwasyon. No? And when we come back to that, no? These are part of that heart nga nawala kang Adan. Kana nga image nga putli, malipayon, santos, o malinawon, mapaubsanon, nga tadtaran. Hello? So, mautong nga dagway ang nawa niya. Nasulob niya. O instead sa kasantos, kahugaw og isip. Instead sa kalipay, subo permi. Doubts permi naa. O niya, instead sa kalinaw, naadre, puno, o kabalaka, puno sa pagmapaytason. The last devotion that will save the world, ang imahin. Dari ko magdugay. This is in fact, maugyod ang sintro nato, nga nung nagdebosyon taani, to retrieve what was lost. Isolob pag-usab, usay nawala. O ang isolob nato,
ingon dagway ni Jesus as a panaksan sa kaluoy. Panaksan sa kaluoy siya. Tutuki ragod siya in moments nga naa ka sa mga kalisdanan, pagduda, tanan na against the world. Piyo nga lang gamay mata nimo. Niya pagbalik nimo, siya na ang tanawa. Og he has the million of messages sa imo. Salig lang. Ayaw lang pakawala paglaom. Salig lang sa ako And you will have good explanations from the bad situations. Mauna, mingon siya, ikulit ang akong imahin. Sumala sa porma nga imo nakita, isulat kini, Jesus, I trust in you. Sige daw, Jesus, I trust in you. Mingon siya, buot ko, nga padayonon nimo, pagadaygon nimo, kini maong imahin. Una, diha sa imong kasing-kasing. Ikaduha, diha sa imong kapilya. Ikatulo, dito sa kalibutan. Duha di ay, tulo di ay na. Imong kasing-kasing, imong kapilya, chapel, o imong sa kalibutan, asa ka nabilong. Ini, kalibutan man ni sa Digos. Hindi na ka, pagpatutuo nga gi-shepherd ta sa atong, mao to ganiha, gikuhaan og message, ang shepherd nato sa Digos. Abot sa Tagum, lahi na po ng obispo, mag-shepherd nila. Abot sa Davao, lahi na po ng obispo. Abot sa Mati, lahi na po. Og unya, maigsoon, mingon si Jesus, Faustina, 5:47 to ganiya, Faustina, pinaagi ng imahin, mahatag ako daghang grasya. Grasya sa kalag. Aron di siya mahubsan. Panahon, nga naa siya sa kahugaw. Di sa mahubsan, panahon sa iyang kadao. Siya mahubsan, panahon sa iyang kagarboso. Punon ko yung kalag, umiyon siya, Faustina, daghang grasya akong ihatag. Diary 5:70, ginomdumi, kanang puti nga silaw, symbol sa tubig, o remembering ang sacrament of mercy, bunyag o kumpisal. Sa bunyag, mga igsoon, ang sala ni Papa, Mama, sala ni Ninong, Ninang, itanggal siya, gihimo kang putli nga anak sa Dios. Nang umpisal po ka, dili na kang ninang kang Papa, imo nang sala, iwa may bata nga nang umpisal. Hello? Walay bata nang umpisal. O pa ba ni sala? So kay pagkadako na nimo, city, aron gani mo, para nako ha, ang tubag-tubag ng bata aron 4, hello? Tiyan nga na ko'y uyab, 5 pang edad. Mga bata ron, nadali ra na nakamatngon ba? But we are very sure, city, pwede na mag-first communion. Bendisyon ni ako, Padre, kay ang akong mga sala maokini. Sulti, usi sala ni mo. Ingon ni Mama na napaw daw ko. Hello? Sala man to ni Mama ni mo. Ano yung kumisa? Ingon ni Mama, sige na, hindi na, doko. Magbuotan na ka, so, Father, mag-eskwelahan, magsamok din, di na magsamok, Father. Pag suguon ni Mama, tubag-tubag din, sa dili na, Father. Mao kay tinuod nga sala. Sag nila tong bata, kaya kurog mo ito kay first time yung istorya sa pari. Ito, kahinomdom siya, sala sa katikista, yung kumpisal. Hello? Pero kung maluloyon, di ba, meron siyang pari. Manguha kang sinsilyo sa Papa. No, Father, manguha ko. Sige, manguha pag sinsilyo, di na. Utubag-tubag sa Mama, di na. Manilhig sa balay, manilhig. Giguide din mo siya sa mercy. And then, masolob niya, balik ang kaputli sa iyang pagmahal, siyang Papa o Mama. Imaging. Di ba kung mag-picture ta, sige mang tag-picture, Aron kayo naman ni ato Kodak man to. Karon wa na. Di ba pag mag-picture ta, na-light nga mo gawas. Kini mga high-tech, di na makita ng light. Di na. Kaya naman siya sa sulod.
Pero importante yun di ay, light. Ang taong mag-image, doon ay capacity to give light. Kanya, doon ka buo ka meaning sa light. Ano yun? Digos, o na, electric company. Pero naapoy awit you light up my life. Si meaning ana, gipagaanan nimo nga akong kinabuhi. So, diha ta nagdugay sa imahin may soon. The message of devotion, ang image sa devotion, ang importante nato, pagabanhaw. Mauna ang pinakasintro diha. Unsa nang pagabanhaw, Father, mauna ang kahimtang estado ni Adan. Sawa pa siya makasala. Dagway siya sa Diyos. Buhato nato ang tao sumala sa atong dagway. Mana, 3 persons in one God. Genesis 1:26 da. Buhato nato ang tao sumala sa atong dagway. Og suluban nato sa atong kasing-kasing. Pero pag nakasala na ka, natanggal to siya, what becomes of your heart? Katong 666. Accuser na ka, deceiver na ka, o tormentor ka pa. Hello? Maog yun na. Nag-ikot diha kay kampon na tani-taning. Unsay gihimo sa divine mercy? Dung! Ibili na ng kasing-kasing. Ibalik tong nawa nimo. Mao na, mag-chaplet ka. Mao na, mag-3 o'clock prayer ka. Ha? Sana itong uban ako nangatanggal. Dung, pangitaan itong kay dali na lang ni. Dali na kay nakuha naman nato ang sintro nato. Pinakauyukan yun. Divine mercy, Father, o sa mana? Devotion of the resurrection. Tanang image niya. Resurrection. Nganong last devotion that will save the world? Kaya maulagi na ang nawala. Rato Ang puso nato, dili na Eucharist. Ang puso nato, dili na musakripisyo, cross. So tagaan, taniyag magic. Father, okay na. Nalala ko yung picture sa balay. Naapay magic. Ana? Hindi Prayer of the Eucharist and prayer of the cross. Sige daw sa chaplet. Tunhay ng amahan, dungan daw ta. Sige daw. Tunhay ng amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Diyos sa iyong pilanggang anak, among Ginoong Kristo, aron sa pagbayad sa mga sala ug sa mala sa tibuok kalibutan. Tungod siya masulobong pagpasakit, kaloy ikami ug ang tibuok kalibutan. Kanang bag-ura nimo gisulti. Tungod siya masulobong pagpasakit, pag-ampo sa cross. Ha? Katong tunay ang mananghalo ko sa lawas o dugo, pag-ampo sa Eucharistia. Nauna ang Eucharistia. Sunod, pag-ampo sa cross. Tanawa. Adto taon daw sa 3 o'clock prayer. 3 o'clock prayer. Bali. Ganiyan, nag-una ang, sa chaplet, nag-una ang Eucharist. Sunod, cross. Bali. Sa 3 o'clock, nag-una ang cross. Bago pa ang Eucharist. Sige daw. Namatay ka Jesus, apan ang tuburan sa kinabuhi, mibuhagay ngadto sa mga kalag. Ug ang kalahuran sa kaluoy, nag-abli sa tibuok kalibutan. O tuburan sa kinabuhi, di matugkad nga kaluoy, lukpa ang tibuok kalibutan, ug hubsi imong kaugalingon alang kanamo. Pagampo sa cross. No? O dugo og tubig, nga may buhagay sa kasing-kasing ni Jesus, isip tuburan sa kaluoy alang kanako, ako misalig kanimo. Eucharista. Tanawa ha? Wata makamatngon ani. Sige lang tag-prayer ana. Duha klase nga prayer. Ang usa 3 o'clock. Ang usa chaplet. Then, ang ingon nato, ang system sa prayer sa chaplet, una ang Eucharist, sunod ang cross. Sa 3 o'clock, una ang cross, sunod ang
Eucharist. Baka isa na lang, no? Kay dali raman ni mahuman. Okay. Chaplet ha. Sige daw. Di ka nang with feeling yun ni mo pag-ampo ba? Sige daw. Chaplet. Tunhay amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalago ug pagka-Dios, sa pinalanggang anak, among Ginoo Kristo. Aron sa pagbayad sa mga sala, o sa mga sala sa tibuok kalibutan, tungod siya masulubong pagpasakit, kaluhi kami, ug ang tibuok kalibutan. Mga igsoon, tumpak. Cross ni Jesus, Eucharist. Huwebes Santo, Biyernes Santo. O si sunod ana, Sabado de Gloria, Domingo Resurrection. Na last devotion that will save the world. Kay mauna ang giiris ni Jesus nga kangit-ngit. Pag-antos mo adtog impyerno. Pag-antos ni Histas. 3 o'clock prayer. Sige daw, kausa lang. Namatay ka Jesus, apan ang tuburan sa kinabuhi. Mibuhagay nga to sa makalag. O ang kalauran sa kaluoy na abli alang sa tibuok kalibutan. O tuburan sa kinabuhi, di matugkad nga Diyos nung kaluoy, lukpa ang tibuok kalibutan, ug hubsi ang imong kaugalingon alang kanamo. O dugo og tubig, nga mibuhangay gikan sa kasing-kasing ni Jesus, isip tuburan sa kaluoy alang kanamo, ako salig kanimo. Ang tibuok kalibutan, misalig kanimo. Kami, misalig kanimo. Now, dito ta sa gisulti ni Jesus ka pastor. Postina 587. Kining chaplet ampuon ni Mone. May-mayan niya si Postima. Si Kinsa nga mag-ampo ni ini makadawat sa dakong kaluoy. Naunsa man ang kaluoy, mao na to. Katong nawa ganiyang kasing-kasing ba, isulob niya balik. Sa baong nag-ampo. Unya, katong dagway ganyang tagtaran, tanggalo na to, pulihan na yung dagway ni Jesus. In other words, kani nga prayer, sila paampo nimo, ipahimo kini sa mga pari at sa mga kasasala, si ilang katapusang paglaom sa kaluwasan. Why? Unsa di ang dagway? Unsa nga kasing-kasing makasud sa langit? Nara lagi. Therefore, kini ron nga image, mauni ang atong misyon. Magpa-picture po ta sa maniya. Yan ang nagsulob ta ng yelo. And during mga aakom, pakom, sa mga utana mito si Ate Bergie, daghan namin color coding lagi, na blue, na violet, na green. Siyempre, for the sake sa identity lang na, Pader. Pero ati, usa yung gisulti sa kuan. Yellow, Pader. Yellow bitaw. Kay kami, Mati, Tagum, kita, yellow ta. No? Pamati ako sa Manila, kay pula nila. Ang interpretation nila, kagalingon. Remember, kung naana, ikaduha nga lang type B na uniform. But divine mercy uniform, it has to be like this way. Kita ang kahayag niya sa kalibutan. Mao itong ingon sa chaplet yan, mag-ampo ni ako magasaad. Bisa makausa lang, pagpiyong niya sa mga mata, ihatag ko kaniya, o ay kinutubang kaluoy. Muna, kabantay mo, basta naihapit na mamatay dito sa atong mga GKK, ang Divine Mercy din ang patawag. Hello? Kisa may nagsulti sa ilaana, nga maupod na atong trabaho. I don't know. Di ka rin natawago ng kaabag? I don't know. Kaabag, mamaya pagkalawat. But kini, basta mo ato ng Divine Mercy, mahupay na ang tagbalay. That's your power. Naghihatagan mo ni Jesus, anak, be a image of mercy. Dito sa 3 o'clock, may mo siya, sa Biyernes, alas 3, takna sa hapon, nakita ako ang Ginoo nga himatyon. Umingon siya, kanako, buot kong magsubli-subli ka, recite, ang meaning ani, mag-recite ka, magsubli-subli, sa makadaghan, niining maong pag-ampo, din ang takna sa akong kamatayon, the hour of mercy, nga may nakaluwas sa tibuok kalibutan. Yan na.
So, karon, bantayan na ninyo, what is that power in that prayer of the Eucharist and the cross? Ba? Chaplet, usa kani una, prayer of the Eucharist. Sunod, prayer of the cross. Dito sa chaplet, unsay una, prayer of the cross. Sunod, prayer of the Eucharist. Nabali lang. Pero unang power anang prayer of the Eucharist. Remember, sa diha pang kuan, diha pa ang naong sa Dios kang Adan, diha pang kasing-kasing sa Dios kang Adan, giingnan niya si Adan, dili gyud ka magpitas. Dili gyud ka magkaon ni anang bunga ana. Ano man Lord, di lagi ka magkaon ana, kay mao na ang ginakaon ni taning. Sige pangalan ni taning, Satanas, Satan, devil o demon. Mao na tormented siya, deceived siya o accused siya. Ay magkaon ana. So, dagway adan ani. Ingnan po niya si iba, di gyud ka magkaon. Oh Lord, iba pod, anak pod. Ngano man ang divine mercy, daghang babae. Hello? Iha pa daw, pero lalaki dire. Palakpakan nato ang mga lalaki ni apelato ron. Kaya istorya ana, wa amang gyud mukaon na si Adan. Niingnan pa niya si iba. Bang, ingon ba ito si Lord? Ayaw na. Anak ko'y agreement dire. Agreement niya kan taning. Satan. Devil. Nirita ka-enjoy taan eh. Daghan mo, pagikan man sa babae gyud ang kahuyang sa tintal. Gikan po sa inyo, ang kalig-on, pagbatok, ana. Mao na, gigamit mo gyud ni Jesus. Gigamit gyud mo ni Jesus. The more women, the more balik kita sa paraiso. Last 5 minutes, 15 minutes. Unstoppable, unceasing lang. Pray lang na. Because that's power. Nga naman, kayong Eucharist, good fruit. Asa ang kahoy niya? Cross. Cross, fruit, Eucharist. Dito na ikahoy, kahoy sa kadautan, ang fruit niya, pagpakasala. Pero diri, kahoy sa kaayo, plus, yung cross, ang iyang bunga, pagkamatarong. And that's the magic of the chaplet. That's the magic of the 3 o'clock prayer. Because, gibutang ni Jesus, ni mga igsoon mo ni Santa Faustina, gidictate din ni Jesus sa iya. Faustina, ingani mag-ampo sa magic word for the Eucharist and the cross. Eternal Father. Sige daw, English daw ta. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement of our sins and those of the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and of the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and of the whole world. Amen. Just imagine you are inside paradise. In front sa imo ang kahoy sa pagpakasala. In front sa imo ang bunga sa pagpakasala. But you are praying that prayer. In front sa imo na ang cross. In front sa imo na ang Eucharistia. Di ba ang mga nagpailaw atong kahoy sa kadautan, nagakaon sa bunga sa kadautan hangtod karon. Di ba makadungog sila ni ana, igo na kanako, bisan makausa lang sila magampo sa chaplet, maluwas na sila. Nya mingon siya, back to the imahin, gikan sa imahin, din prayer nga duha, din piyesta, ingon niya. Stina, buot ko, unang Domingo sa pagabanhaw, pista, akong kaluoy.
mao kini gusto nako padalanginan kini. Ngano man, kay pag na comply ninyo ang pagsaulog sa pista, 7. Hinumdumi, 7. Diary 49. Kung mahimo ninyo ni anang adlaw, then dagayday nako sa inyo ang sapa, ang kalauran, ang ocean of mercy. Meaning, ang tanan nga mga gapnod nga hugaw sa tao, ablihan ko ang ganghaan, ganiha at tupultahan ra, kada chaplet dato. But pag pista na, di na ang ablihan ang pultahan, ang ganghaan na, gate, para ang floodgate, katong nabara sa ato makasing-kasing, nabara sa kalibutan nga, banlas to. Kay naa kusog nga current of the ocean of mercy. Na kanon, tanaw nato, nganong powerful puda nga adlaw. It must be 3 o'clock. So, amo dito, isugdan na namo, na ipari, mag-prayer siya. Anang prayer sa fiesta. Nakakumpisal na kadaan. Nakanobina na ka. Bago mag-abot ang fiesta. So yun yun. Ang gustong pagsaulog sa fiesta, last 10 minutes, magsaulog sa adlaw gyud sa fiesta. Tinuod nga maghinulsol sa sala. Maninguha o hugot na pagsalig sa Diyos. Mudawat sakramento sa kumpisal, una pa ang fiesta. Mukalawat sa adlaw sa fiesta. Magpasidungog siya sa Diyos ng kaluoy entron. Pagkahuman, angay magmaluluyon, pinaagi sa pagbuhat sa mga buhat sa kaluoy, korporal o espiritual. Bisan kinsa, nga muadto nining tuburan, ning adlawa, hatagan ko, og hingpit nga kapasayloan sa sala. And, hingpit nga kapasayloan sa iyang silot. Di ba magkumpisal ta? Nga pare, mag-ampo ka, 3 ka mahanamo, 5 ka magimay ka Maria. Ano yan? Sige. Adto ka sa balay sa ampunan ha. Adto ka sa balay sa ampunan. Ha? Tapos, bisitahan mo mga 7 kabisis. Ha? Dadadi mo kung sa'yo makaon ang katong bahay ampunan ha. Kana, silot. Pinitensya. Niingon din apil na. Di na ka mo adto. Mag-ampo lang ka. Ani, niyang adlaw sa piyesta, Faustina, ingni ang makalaghing piton ko sa kapasayloan ang iyang sala ug ang iyang silot. Ngani, last 8 minutes, you will be free from purgatory. Hello? You will be free from purgatory. Ang akong pamalandong diha, kung makahingpita ani nga buluhaton nato, 40 days ra ta diha. 40 days ra. Then pagka 40 days, tanggal na ning unod nato nga pagpakasala. Butangan siya ang unod sa lawas ni Jesus atong gikalawat. And that day, it will be crafted in your bones, said Pablo. It will be crafted in your bones, sa mga taga-Korinto. It will be crafted in your bones, the body of Christ. And on that day, you will be prepared and ready to face the judgment of God. Everybody na. Pero na may ingon sa divine mercy. Kung mag-alaga ka sa kung kaluoy, I will not be your just judge, but I will be your merciful Savior. Aminaw. Unsa kay Father ang merciful Savior. Naglingkod si Jesus sa mercy seat, lingkuranan sa kaluoy, bisan pa og nakakanding ka sa imong kinabuhi. Pero kay namarkahan man kaniya sa divine mercy, karnero ka, bisan ang pananaw nila, kanding ka. Mateo 25, maglingkod si Jesus sa katapusan, maglingkod siya sa lingkuranan sa paghukom. Judgment seat.
Para nimo, mercy seat ang lingkuran niya. Kari, judgment seat. Ang tanan nilinya sa iya sa judgment seat, mga kanding. Ikaw, 400 years in purgatory. Ikaw sunod. 40 years in purgatory. Ikaw, 4,000 years in purgatory. Nidool ka sa iya, Lord, lagi ko ka-perfect dito. Pero, kay mong kaluoy, Lord. I will not be just judge. Dali. Lord, pila di ka kilo makasud sa langit ang maayo. Yan siya nga, 100. Timbang. 80 ragyo na kaya ni mo. Remember ha, I will not be just judge. I will be your merciful Savior. Min, kalimtan ako sa laan ni mo. Ano ba yung mercy man ka? Dali, pilay maayo ni mo. 80. Dinhi, ang pinaka-perfect nga divine mercy. Kaluoy sa Diyos. Taga-asa gani ka? Taga-Digos. O sa'y patron sa Digos gani? Mediatrix, Cathedral, pero naaman ko sa San Isidro. O sa Jikikini mo, San Roque. Mercy seat, lugar Jesus. Tawag mo niya ang Jikikini mo, patron. Roque, kaila ka anin siya. Kaila ko anak. Kaila ko anak. Yan na may kulang ane. Mo ba yan San Roque ba yan dito? Pila kulang Jesus? Sa 20 kilos. Sa ako lang 5. Economy of salvation ang tawag anak sa theology. Mani anak, 50 na lay kulang. Ato siya San Isidro. Pedro, kulang may 15 ni. Ako ang 5. Pila na lay kulang? 10 na lang. Mama Mary man, Mediatrix, pista na dito. Nobina na dito. Mga bisita sa mga bilangguan na dito. Pila kulang diha Jesus? Jeez. Sige, ako na tanan. That is the mercy of God. In that mercy seat, tinimbang ka, ngunit kulang. Pero naman, ang mga santo sa langit, nga atong giubanan samtang sa yuta, pata, Jikiki San Roque, o parokya ni San Isidro Labrador, sa katedral ni Mama Mary Mediatrix. Hello. Kapod lagi ni kayo si Bishop Lan. Maghimo na po ta o Congress sa Mediatrix. Kanong sa Bishop? Siya nga ikaw lang kayo magkuhan. After sa pista nato, 2023, pista nato sa Divine Mercy Sunday. Then we will start meeting atong mga girls nga Divine Mary Mediatrix, meeting na punta na. Unya, patawag ni Bishop Antibok Mindanao nga nagdebosyon sa Mary Mediatrix. I'll try before the fiesta. O sa kaya pista sa Mediatrix, August 22. Okay? Mga before ana, maghimo tagdako nga Congress, National Congress on the Divine Mercy sa Diocese sa Digos. Palakpakan nato si Bishop Ana. Ha? Mama Mary, ayaw ipitpityugin siya, last 3 minutes. Ayaw pag gamaya si Mama Mary, hida ko si katabang nimo. I will be your merciful Savior. Pag dili gani, makaabot ang timbang nimo, Mama Mary will take care of you. Bye-bye. Ania ang imong anak. Anak, gikan sa Malalag. Anak, gikan sa pa? Don Marcelino. Anak, gikan sa Mount Apo. Anak, gikan sa Padada. Hello? Believe. Do not doubt. Believe. And I have 3 minutes more. So, elements. The last element is propagation. Dali, Rani. Kaya mo nang gitawag na to, the characters of our spirituality, our way of life. Ask mercy, be merciful, complete trust, do works of mercy, enthrone mercy in your heart and in your home. Balik daw ta. Kung sa ganin pagpakahilap na to, ask for mercy. Sige daw. Ask for mercy. Be
Be merciful. C. Complete trust. D. Do works of mercy. E. Enthrone mercy in your hearts and in your home. Ang pa 2 minutes ko, nabilin. Hello? Are you happy today? Palakpakan nato ang mga happy. Problems should not stop us to be happy. Are you holy today? Yes. Oh, ano. Nagsuot ba ng yelo? Are you holy today? Yes. Kinaaman siya sa harap nato. Palakpakan nato. Ang holiness, danak. Minsan pa sa kamaldita nato, ganiya siro nakapamalikas ta, but it will not stop us become holy and happy. And then, last one, are you peaceful today? Malinawon ka. Kay bisan daghang labunon, hello? Pagbalik o niya, ribansi man. Ha? Pero katong uban, wain taon magmahal ani niya, pero divine mercy. Ha, man kalit siya, maglaba ko padal? Like so on. It's up to you. It's your choice to love Him. And the effect, last 1 minute, una ikaw. Ikadua, pamilya nimo, nga world. Ikatulo, family extended nimo, apilambana nimo. Ikaupat, GKK nimo. Ikalima, ang imong parokya. Ikaunom, ang imong diocese. Hangtod dito, Pilipinas, Asia, hangtod World Apostolic Congress of Mercy. Ingana ang effect. Gagmay rata, pero pag natipon na, last 30 seconds. Ang bulinaw, hello, taga-diri, magyod mo parihata. Ang bulinaw, pag nakakita nagdako kay nga isda, lumod, mupurma dahil na silag dako po nga isda. Mahadlok ang lumod. Sabot na ko ang kadautan. Mahadlok ni mo. Katong 666. Accuser, deceiver, tormento. Mahadlok to sa imo. Pagkahuman ana, kay mahadlok naman siya sa imo, kada kita di mo sa iya, ay, Jesus, ay nata, maluoy ra ang Diyos. Nagdali ra ka mo, sukol na, ay, maluoy ra ang Diyos. Pasag di na, ay nagpatuli. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity. Wa yun kay problema. Pero ugma, bayaran nimo ang imong utang. Hello? Manindog tang tanan nga nakautang kang Jesus. Nangalan samahan sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Together, Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and of the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and of the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and of the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, I trust in you. Jesus, King of mercy, we trust in you. Jesus, King of mercy, the whole world trusts in you. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here, ever this day be at my side, to light and guide, to rule and guide. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Immaculate Heart of Mary, pray for us. Saint Joseph, pray for us. San Isidro Labrador, pray for us. Santa Faustina, pray for us. Mother of Mercy, pray for us. Divine Mercy, have mercy on us. The Lord be with you. May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Thank you and good morning sa natong tanan.